Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Luzon, Visayas, Mindanao, sa kamayang adlaw kaninyong tanan, welcome na usab nini atong tulumanon karon sa mayong kapanglawas atong kini kanato sa mayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tiggama ug tigapadapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayon nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang mga klase sa mga produktong herbal nga dunay gyud resulta sa atong mga lawas. Mao nang kung ikaw igalag igsoon na dunay pa manggali kay mga ginapanghambin diha nga mga problema sa kalawasan, may pangamusandig na kakaron ini nga atong mga produkto gumikan kay kini siya mga igalag igsoon na pamatud-an. 100% herbal, why side effects, why overdose, barato ug makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Ang mga SED Panyawan products mao kini. Aduna kitay tulo ka mga klase sa mga kapsula. Unahon nato ang talagsaong klase sa kapsula nga ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule nga talagsaon gumikan kay mao lang kini ang klase sa kapsula nga dunay gahom sa cogon grass. Ang cogon grass mga igalag igsoon na pamatud-an man kini siya nga makatabang sa ato ang mga kaigsunan labi na katong mga adunay problema sa kidney, adunay problema sa atay, adunay problema sa ilang urinary system ug usab pati pa sa mga reproductive system. And of course alang sa kang lolo ug lola, makatabang kini siya sa pagpakusog sa atong mga kabukugan. And of course, aduna pud kita SED Panyawan Garlic Capsule, ang kapsula nga adunay gahom sa ahos ug usab aduna kini banaba nga makatabang sa paglimpyo sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kalawasan gumikan kay ang ahos na pamatud-an man kini siya isip antibacterial. And of course, aduna pud kita SED Panyawan Plus nga adunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw. Mao kini ang pagkakombinasyon sa mga sangkap nga napamatud-an nga adunay mga pagtabang ilabi na kung ikaw adunay problema susama sa hypertension, pagsaka sa imong blood, sa imong sugar, sa imong problema sa imong ginatawag natong cholesterol. Mao kini siya ang makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Bueno, kauban ng gyapon nato sa pikas linya si Sir John. Sir John, maayong adlaw kanimo. Hello, may adlaw kaninyo din na Sir Rick, no? Sa tanatong mga tigpaminaw. Welcome to my vlog. Mugin akong yung na ganina. Abi na ko mo yung hello fans, welcome to my vlog. But anyways, atong mga kaigsunan karon nga naglantaw sa tuang hugyawan. Si Sir John usa kini siya sa kaigsunan nat usa ni siya ka igsuon nato nga adunay taas nga hinanawan when tungod sa mas maayong panglawas. Mao kining aduna kita knowledge power para makahatag kami dugang kahibalo kanimo. And of course, makahatag usab kami og mga pamaagi aron kanang lawas nato atong matagaan og pagtagad. Bueno, karong adlaw Sir John, atong pagaisgutan kining usa ka matang sa balatian sa mga kababayen-an nga diin matud pa nila taas-taas ang bilang sa mga nangaigo na niini, no? Gumikan kay kani siya nga klaseng balatian nga kababayen-an ra may maigo niini and medyo aduna nagyupoy ubay-ubay nga mga nangabiktima. Kining ginatawag natong cervical cancer. Kining ginatawag natong cancer diha sa cervix sa mga kababayen-an. Unsa may hinungdan nini ug nganong naam nag-exist man kini nga matang sa problema sa panglawas? Sir John, go ahead. Kining cervix, no, usa ni ka part sa tong organ manggod Sir Rick, no, dina sa kababayenhan. So kining cervix na to, no, sa mga kababayenan nato, prone kini dito sa tong ginatawag na injury, no, kay tungod manggod, no, part ni siya dito sa katuganing isa sa maigo dito sa katong pag-once nga naga-undergo katong sexual intercourse, no. Medically na siya nga speaking, no, para masabtan sila sa to ang mga tigpaminaw, no, sa to mga viewers. Kining cervix nato, marani siya og kanang pultahan, no, ina sa ato ang uterus.
no nga pinaagi sa katong vaginal canal no ngadto sa katong ay siya moabot dito sa uterus no adunay ginatawag nato nga mura siya pultahan nga lingin mo na ang mona siya ang cervix no. So ang kaning cancer no aning cervical cancer Sir Rick no same sa uban pang mga cancer sa lawas no sa cancer sa suso, cancer sa utok ba, sa baga, sa tunlan, uban pa sa intestine. Kini no ng mga cancer same lang ni sila talaga ng presentation o naghinungdan kanang sinugdanan. Ang mga tissues man good Sir Rick no na sila namagud tay ginasunod nga programa no kini ato ang mga cells ug tissues sa atong lawas tungod kay ginacommand man ni sa atong utok no o na siya ginasunod na programa all throughout sa ato ang life no. Apan kining atong ginatawag na cancer man god mura siya nagrebuild mura siya nag-change bag program naglahi siya og lahi iyang mga prinsipyo na sa life no. So same po na siya sa atong mga cancer sa uban pang mga parte sa lawas. So kining cervical cancer no walay kalahian. Ang usa sa mga ginaingon ganin na hinungdan ini katong ingon nato kanina no nga pag adunay makahiagom gani ang usa ka parte nato kining ginatawag nato na injury no. Masamad siya no. Pwedeng makakos na labaw na pag ang inyong family no ang inyong family is very prone sa tinatawag nato na cancer no. So kung sa inyong family adunay ka ng adunay cervical cancer labaw na no na bone cancer ug sigon sa pas cancer sa tutoy o sa iyahang colon cancer ba ana taas kayo ang porsyento nung ikaw makasinati sa og katong ginatawag nato nga cervical cancer labaw na sa kababayan. Ang unang mga timailhan ni Sir Rick no katong painful no nga marag dysmenorrhea ang feeling no plus grabe nga pagdugo no kaning profuse gyud ang pagdugo no nga dili na to ma-explain nga which mahimong hinungdan dito sa paghugo no pagpamayat no sa usa ka individual nga nakasinati nining cervical cancer. Sa pikas bahin Sir Rick no dugang na lang gid nga kahibalo no para sa tanan. Ano na tayo ginatawag na human papilloma virus no 16 ug 18 mga specific mga certain types of virus ni siya no actually mga warts ni siya no nga mahimong one of the gina-vaccinate nato no na mga kagaw nga gina-vaccinate nato sa mga kababayan no kay tungod taas kayo ang porsyento na once nga makasinati ma-invade ang usa ka babae no sa ginatawag nato na HPV 16 ug 18 taas kaayo ang risko niya sa cervical cancer. So kana Sir Rick. Mo day ba? Sa to pa day nagiday puruhan nga makaangkon ka sa laing-laing mga klase sa mga cancer pinaagi sa kanang ginatawag natong family history. And nakuhaan po na ko information Sir John nga pwede day nga makasinati og cervical cancer pinaagi atong imong giingon nga mga problema no katong sagad nga may tabo. Ang by the way no sa katong mga kaigsunan nato diha karon ang usa sa mga gikaingon nga primary good nga symptoms no kanabang ang imuhang monthly bleeding na mulapas na kini siya sa normal kay let's face it ang ato ang monthly period 3 to 5 days raman no pinakalabing taas na gyud ang 5 days. Kung galing naay mga kaso nga sa usa ka bulan kaduha ka kanunay dug-on unya kung dug-on man gali ka dinaghan pagid kaayo murag ang ayan ay jud siguro nga magpasubay sa mga doktor gumikan kay importante nga matagaan dayon og pagtagad kay basin day tuod og ikaw aduna na kaniini nga matang sa problema. And of course sama sa nanda no amo yung i-remind sa mga viewers nato nga dili ang ayang mahadlok sa mga doktor nga magpasubay tas mga ingunani nga mga klase sa mga balatian gumikan kay delikado man gud no ang ato ang usual man gud surgeon basta Pilipino ang atog yung primary nga ginahon na gasto ang kwarta nga gamiton mga inana mao nang delikado pud dinoon kayo kay the longer nga nagstay kini sa imong lawas mas delikado ang imong kahimtang. Mo nang kung namanggali kita mga nabati sa tong mga self no nga mga sa tong mga kalawasan nga murag dili gyud maayo dili gyud mo taw common mas maayo gyud nga magpasuta kita sa mga taong adunay
taas nga experience, taas po nagkasinatian muna ginatawag ng mga medical experts ang atong pong ipasubay. Para sa katong mga kaigsunan nato nga adunay mga problema sa ilang mga reproductive system, of course ato ta sa atong mga OB/GYN, no, para makita gyud kung unsa gyud mga problema, kung unsa kalalom ug unsa makadelikado ang imong kahimtang. Kay kaning cervical cancer, sir, matud palagi nila taas-taas na gyud ang bilang, no, sa mga nangaigo niini mo nang angayan gayon. Unsa man yung mga klase ng mga produktong herbal sa Zed Marketing, sir, ang posibleng magamit nila para mapagkibatukan ang pag-angkon sa ginatawag natong cervical cancer? Sa case, no, sa cancer, no, Sir Rick, no, lisod kayo pag mo to ginangon ganyan, no, tama tong ginangon nga high ang mortality rate sa cervical cancer. Lisod kaayo siya ayuhon, lisod kaayo siya tambalan, no. So sa ato ang kuano gusto na to mag-abiso sa itong mga kaigsuuna, no, sa itong mga higala, no, nga once nga wala pa taniana, ato na siyang sugdan sa pag-prevent, no, pinaagi sa pagtumar na to, pag-maintain na to sa mga produkto sa Zed Marketing, plus katong mga healthy lifestyle, no. Nindot kaayo tong Zed Panyawan with garlic, no, tungod sa mga lifestyle diseases. Kaya tungod kining lifestyle diseases, mga good Sir Rick, no, mga precursor na siya sa mga dugang na mga sakit, no, labi na ning cervical cancer. So nindot kaayo, no, plus kining alisin nga naa sa garlic, no, makatabang dito as antibiotic, no, makatabang dito sa pagsukol sa mga akagaw, no, nga anaa din na, no, na makakos og katong mga bleeding din na sa tuang mga kaubayan. Hinumduman sad nila, no, Sir Rick, no, tama tay mong giingon ka kanina nga kinahanglan gyud nga moduol gyud sila sa mga medical experts, mga professionals, no. Labaw na pag once nga ang usa ka individual is ang usa ka babae, no, nakasinati na for the first time sa intercourse, no, kinahanglan nga magpa-check up gyud siya, no, aron nga mag-undergo siya mga diagnostic exams like pap smear, no, nga very important na siya aron ma-check lang nato tong changes, differentiation sa mga tissues nga naladi na sa yang cervix. Aron ang early detection makatabang gid na siya, dako jud kaayo ng tabang, no, aron nga mapukungan nato tong paggrabe sa sakit labaw na ning cervical cancer. Alright. So sa mga kaigsunan na itong mga kababayan andya karon nga nagpaminaw sila hang mga or naglantaw sa ito ang videos karon, hinautun ta nga ikaw ano asa safer nga kahimtang og wala ka niadto nga mga simptomas nga mong gihisgutan ka ganina. Kay dili gud maayo ang ingon ana nga kaso sa balatian. Ug katong mga kaigsunan usab nato nga gustong mag-angkon ug masinanaling kaayuhan sila mga balatian o baka paghatag og tabang, maayo kayo nga mag-Zed Panyawan Plus herbal capsule, Zed Panyawan garlic capsule o baka kini atong Zed Cogon herbal capsule. Pili lamang kamo sa tulo ka mga klase sa mga kapsula, gumikan kay kini siya napamatudang makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Minilyon na ka mga Pilipino ang natabangan sa ato ang mga produkto. And of course, alang sa katong mga kaigsunan nato diha karon nga wa pa nakasulay, pagsulay na kamo, pili lamang sa tulo ka mga kapsula. Apil pa kining atong haplas nga napamatud-an gayud nga adunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Bueno, Sir Jan, wala naman kita igong oras ug panahon. And alang sa katong mga kaigsunan nato diha karon nga kanunay nga lantaw ni atong mga video sinautunta nga aduna na pud kay nakatulan. Sir Jan, parting words palihog. Salamat kay Sir Rick, no, salamat kay sa time nga gihatag ninyo sa kuha chance nga maka-explain na po, makahatag og dugang na mga kahibalo din na sa itong mga tipaminaw sa itong mga viewers. Punta, no, dili nila kalimtan ang subaybay ni atong programa aron nga madungagan pa ang ilahang ang mga kahibalo mahitungod sa ilang panglawas sa ilang mga panginahanglan o mabatukan ang ilang mga balatian, ilang ginahambing. Salamat kayo. Okay, alang sa katong mga kaigsunan nato nga aduna pay mga gipanghambin nga mga balatian diha, sanding na karon sa mga produktong 100% makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Mao kani ang mga produktong herbal nga ginama sa Zed Marketing. Mao na ginaingon mga igalag igsoon, basta tatak Zed Marketing, tatakining magaling.
Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod sa SED Marketing Products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.